kanatong tanan mga kaigsunan. Welcome na usab sa atong Metro Davao ginyusang pagsimba niining Domingo sa siyong kabuntagon. Ingon sa pagsaulog sa pagpasalamat sa Ginoo sa ingkay sa atong kinabuhi, sa iyahang mapadayonon nga paglig-on ug pag-ayo pag-uban. Sa bulan sa Nobyembre din atong tagaan og emphasis ang pagkatinugyanan o karong Domingo, bisan pa karong Domingo, Migrant Workers Sunday. So atong giabi-abi ang tanan nga maapil sa atong pagsimba karon, mangandam kita, tungandamon ang atong kagalingon, tungandamon ang atong mga kasing-kasing ang hunahuna sa magasugod kita diha sa pagduol sa Ginoo sa atong hiniusang pagsimba sa Espiritu ug kamatuoran. Andam kita sa atong kagalingon. Apan moabot ang panahon ug karon mauna ang tinuod nga magsimba sa amahan, magsimba kaniya sa espiritu ug sa kamatuoran. Kay kini sila ang gusto sa amahan, magsimba kaniya. Ang Dios espiritu ug ang magsimba kaniya kinahanglan magsimba kaniya sa espiritu ug sa kamatuoran. Labing gamhan ng Diyos nga nasayod sa tanang pagbati o tinguha o tinaguan sa tao. Hinduy ang among mga hunahuna pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo
aron kami mahigugma kanimo sa hingpit ug mahimong takos sa pagdaig sa balaan mo ngalan. Tungod kang Kristo nga among Ginoo ug manluluwas. Amen. Manindugta alang sa pagbasa sa balang kasulatan nga at maoy patukuranan sa ato nga pamalandong nining kabuntagon. Magabasa ako sa Ebanghelyo ni Kristo sumala ni Juan kapitulo 12 bersikulo 1 ngadto sa 8. Unong kaadlaw sa wala pa ang kasaulugan sa pagsaylo. Miadto si Jesus sa Betania diin magpuyo si Lazaro nga gibanhaw niya. Naghikay sila panihapon alang kaniya ug si Marta maoy nagsilbi samtang si Lazaro usa sa mga mitambong sa kan-anan uban kang Jesus. Unya si Maria mikuhag pahumot nga may gidaghanon nga mga tunga sa litro. Mahal kaayo kini ug hinimo gikan sa lunsayng nardo. Gibubo niya kini sa tiil ni Jesus ug unya gipahiran sa iyang buhok. Ang tibuok balay nalukop sa kahumot sa pahumot. Unya usa sa mga tinun-an ni Jesus nga si Judas Iscariote nga nagbudhi kaniya. Mingon, nganong wala man hinuon ibaligya kining imong pahumot og 300 ka denaryo aron ang halin ihatag ngadto sa mga kabus. Gisulti niya kini dili tungod kay naluoy siya sa mga kabus, kundi tungod kay kawatan siya. Siya man gud maoy gipiyalan sa puntel nga sudlanan sa kwarta og nabatasan niya ang pagpangawkaw niini. Apan si Jesus miingon, pasagdi siya og ayaw idili kaniya ang pagtagana niini alang sa adlaw sa paglubong kanako. Ang mga kabus kanunay ninyong ikauban, apan ako dili kanunay uban kaninyo. Ang Dios magadugang panalangin sa mga pulo nga atong gipatalinghugan. Jesus ang bahagi ko, kalipay ug tanan. Ako kan kung siya, kay ako siyang kusog. Kung magmasulubon ako, kaniya
Mayong buntag kanatong tanan sa mga anaa sa tong mga panimalay gapahiluna kita alang sa pagpaminaw sa mga pulong sa Dios nga atong patalinghugan niini nga takna. Kini nga bulan sa Nobyembre mao kini ang ato nga buang bulan nga din ato nga ang emphasis niini mao ang pagkatinugyanan or stewardship month. Diin ang ato nga mga pamalandong ato mga pagtuon ato kini isentro ngadto sa pagkatinugyanan aron kita sa kanunay ma-refresh or kanunay kita mapahinumduman unsa ang pagkatinugyanan alang kanato nga mga Kristohanon. Ang ebanghelyo nga ato nga gibasa karon dito kini nahisentro sa pagbisita ni Jesus ngadto sa iyang mga higala nga mao si Lazaro nga din mao kadtong iyang gibanhaw gikan sa mga patay o gibanhaw niya gikan sa pagkapatay niya gilubong siya sulod sa tulo ka adlaw ug iya kining gibisita sa lubnganan ug nabuhi siya. Si Marta ug si Maria mao kini ang mga igsuon ni Lazarus nga dili lang usab kini mao ang permerong higayon kung kung basahon nato ang gospel nga si Jesus miadto sa ilang panimalay. Sa ato nga pamalandong karon, ato nga tanawon ang pamalandungan kining mga puntos unsaon nato sa pasidungog sa atong Ginoong Kristo. Una, adunay tulo ka puntos nga ato nga hisgutan karon. Una, ato nga pasidunggan si Jesus diha sulod sa atong panimalay. Honor Jesus in our home. Pasidunggan nato siya. Sa iya nga pagbisita sa panimalay nila ni Lazaro sa iya maigsuon, iya nga ilang nga gi-welcome siya diha sa ilang panimalay. Yun sa Manila pag-welcome sa Jesus diya sa ilang panimalay. Una, atong makita nga ang hospitality ni Marta. Kita nato ang iya nga kabisi pagpangandam ngadto sa mga bisita. Si Jesus usa ka honored guest niya anang panahona. Kita nato usab sa uban nga gospel nga din si Jesus na misita usab sa usa ka panimalay sa panimalay ni Simon nga sanlahon dito usab gihimo siyang honored guest then dito usab bubuan siya og kanang pahumot sa usa ka babay. Makita nato kini sa Mateo kapitulo 26 6 ngadto sa 13. Dito siya sa balay ni Simon nga sanglahon. Sa Marcos 14 3 ngadto sa 9 sa balay gihapon ni Simon nga sanlahon nga diin dito siya namisita ug dito usab ang sugilanon nga diin gibubuhan usab siya sa usa ka babay sa mahumot ug mahalon nga pahumot. Jesus is the honored guest of the home. Siya tong pinasidunggan ug dili sa gospel ni Juan makita nato nga adunay specific specific kaayo dili lahi sa kang Mateo o kang Marcos diin kay wala dito hisguti kung kinsay pangalan sa mga babae pero diri sa kay Juan gisulti nga si Maria ang iya nga usa sa igsuon ni Lazarus mao ang naghatag kaniya nagbubo kaniya sa lana o sa perfume nga mahalon nga diin matud pa sa gospel nga 300 ka shekels kuan na siya isa ka tuig na siya nga sweldo sa usa ka trabahante sa usa ka ordinaryo nga trabahante. Ang pag-andam ni Marta ngadto kang Jesus sa pagkaon sa ilang pagbisita didto usa kini kabutang nga diin makita nato usab bisan sa atong panimalay natong mga Pilipinhon. Nga kun aduna kitay mga bisita
maningkamot gid kita nga maka-receiver kita kanila, maka-serve kita kanila sa pagkaon o kapiba o unsa nga atong mahimo diya sa atong panimalay. So usa kini ka kinaiya nga anaa kang Marta nga diin sa iya nga pagdawat, sa ilang pagdawat ni Jesus ingon nga honored guest sa ilang panimalay, iyag yung gihatag ang ilang nga pagtahod nga mahimot makomportable si Jesus diha sa ilang panimalay. So sa ato ka panimalay, kung ngutana ako, unsa kaha kung si Jesus mo bisita sa atong panimalay karon, pasidunggan ka nato siya sa iyang pagbisita. Ingon nga honored guest. Unsa atong buhaton? So kita kung adunay mo bisita sa atoa, manglimpyo kita sa atong panimalay, mag-andam kitag pagkaon aron nga ang atong bisita malipay, no? Makomportable. Ing ana usab ang nahitabo sa panahon sa pagbisita ni Jesus ngadto sa panimalay nila ni Lazarus, ni Maria o ni Marta. Si Jesus mao ang atong dili makita nga kauban sa atong panimalay. Nga diin iya nga makita kita sa the way kita nga diha sa atong balay, sa atong pagpanulti, sa ato nga sa tanan natong mga buluhaton. Jesus is our unseen guest. Dili makita nga bisita sa atong panimalay. Bisan diha sa atong talad, no? Anaa siya kauban nato. Makahinomdom ko sa dito pa sa si Pastor Pal sa Agdaw, siya pa ang pastor dito. Naa sila'y long table ngadto. Nga adunay sa kalingkuranan nga walay molingkod dito. Nangutana mi kung nga nung walay maglingkod. Di ay ang ilang theology ato tungod kay si Jesus kauban sa ilang panimalay o sa ilang lamisa pagkaon. So kan Jesus tong kalingkuranan nga ilang gibakantihan. So kana nga mga butang nga makita nato nga even in our homes we will honor Jesus. Nga diha makita sa itong panimalay, dili lamang sa kalimpyo sa itong panimalay, dili lamang sa unsa diha nga hitsa sa itong panimalay, kundi dili ang kasing-kasing nga nagadawat kay Jesus o nagaila nga bisan sa itong panimalay, we will honor Him as our unseen guest. Pinaagi sa balang Espiritu nga anaa sa kasing-kasing sa mga Kristohanon ang atong Jesucristo ato siya nga mapasidunggan sulod sa atong kasing-kasing. Ikaduha, nga atong i-honor si Jesus sulod sa atong mga kasing-kasing. Pasidunggan nato siya sulod sa atong mga kasing-kasing. Sa atong story, adunay tulo ka personality, no? Nga makita nato si Lazaro, si Marta, o si Maria. Si Marta, gitawag siya og the worried housekeeper. Diba sa kuan sa simbahan, basta gali mabisi gali ka diya sa pag-atiman, labi na diya sa atong balay ingon kag murag si Marta, no? So murag negative ang connotation. But makita nato nga Marta honored Jesus sa iya nga unsay anaa kaniya. Tungod kay malipay siya mo serve, malipay siya nga mo hikay og pagkaon kay Jesus, mo to ang iya nga porte o iya mo to iyang skills, mo to iyang ganahan ito nga serve siya ni Jesus pinaagi sa pag-andam sa pagkaon. Sa mga butang nga din atong ginabuhat, pwede nato ma-honor si Jesus sa mga unsa nga mga butang, unsa itong mga skills, lain-lain tag skills, o ang uban kanahanglan maglimpyog balay, ang uban naasa nagkalahi-lahi nga trabaho, lahi-lahi og mga gift. Kung kining atong mga gift nga ato nga naangkon, kung ato kini nga gamiton alang sa pagpasidungog sa atong Jesucristo, buhaton nato kini bisan unsa, bisan asa kita. Kung ato kining buhaton alang sa pagpasidungog ni Kristo, kining atong mga binuhatan sa pag-abot sa adlaw sa Judgment Day. Ang atong gibuhat nga dili para pa to honor Jesus, masunog ka na, sunugon ka na ang atong mga binuhatan. Pero pag abot sa panahon nga ang dili masunog kadtong atong mga gibuhat nga
to glorify God. Nga mag-glorify, ma-honor si Jesus sa atong kinabuhi. So nga itong mga buluhaton, bisan unsa kagamay. Murag dili man importante ni akong trabaho, pastor. Kung imo nang gibuhat alang sa pag-honor kay Jesus, kana nga binuhatan nimo, mag-glorify ang Ginoo. Bisag unsa kagamay. Sa ato mang panimalay, diha man sa atong buluhatan, diha man sa simbahan, kung ato kining gibuhat, unsay imong gift. Bukanta ba ka to glorify Jesus, to glorify God? Manghinlo ba ka sa simbahan to glorify God? Kini nga mga buhat mulungtad kini hangtod didto sa pag-abot. Kita hukman pinagis tong binuhatan ang pinadayag na gaingon nga adunay libro sa mga binuhatan nga buklaron og didto basahon ng atong mga binuhatan. Ang atong mga binuhatan nga wala mag-glorify ang Ginoo, masunog katong tanan. Ang dili masunog magpabilin katong pure nga atong gibuhat to glorify God. So si Marta, kung mabalik kita ni Marta, ang iya nga pag-serve ni Jesus, iya to nga mo to iyang Martha wants to honor Jesus, to serve Jesus pagkaon. Dili lang kas-ang higayon nga nagbisita si Jesus sa ilang panimalay, mao gyud na yung gibuhat. Diba? Mao man tong giingon nga worried housekeeper, giingon siya tungod kay sa kahigayon nga nagbisita si Jesus, si Maria diya sa tubangan ni Jesus, nag-atubang na mati. Ug giingon si Jesus, Jesus, ingna nang akong igsuon nga tabangan pud ko niya diri kay nagkapuliki ko diri sa kusina. Unsa gingon ni Jesus? Ay kanimo Marta, na worried ka sa mga butang nga kalibutanon o sa pag-atiman kanako, pero napili ni Maria ang pinaka maayo ang pagpaminaw sa pulong sa Dios. So mo to giingon si Marta, pero Marta iya lang gibuhat ang mga butang nga din makalipay kaniya nga pag-serve sa atong Ginoo. So kana diha kun atong i-apply sa atong kinabuhi, ing ana usab kita nga natay mga talento kun ato kini i-serve para kay Jesus, mao kana ang malipay, ma-honor si Jesus sa atong kinabuhi. Ikaduha si Lazaro. May puta nga wa gibuhat si Lazaro. Nara mas tuba ng apil naman des lamisa ni Jesus. Sa mayang gibuhat didto, nakikistoryahay sa ni Jesus, nagatubang sa ni Jesus, magi-entertain niya si Jesus, samtang ang iyang gison nga si Marta nagaandam sa pagkaon alang kanila. Kay nabi na mga entourage si Jesus, no? Ang iyang mga tinun-an kauban kaniya, no? So daghan ang gihikay pod ni Marta. Ug mao to ang mapumaagi nga ma-honor niya si Jesus, malipay si Jesus sa iya nga mga sa pagkaon nga ihatag ngadto kanila. Si Lazarus, kung nato nga tanawon, itong tapulan guni si Lazaro, lize. Why, wa magtabang nga tay bisita. Pero, usa-usab kinig ka mga butang, kalin sulod sa iya nga kasing-kasing. Lazaro wanted to enjoy the presence of the Lord. Diba? Sa atong kinabuhi, ganahan ta mag-enjoy kaayo ta. Nga, adunay mga Bible study, ba? Enjoy ka na mag-Bible study, enjoy ka nga kanang magsimba, tanan-tanan nga mga buluhaton in the presence of the Lord. Ganahan ka ita. Kanang uban halos dili na mahawag simbahan. Nganuman malipay kayo sila diha sulod sa simbahan, mga buluhaton sa simbahan. Halos tanang mga oras naa kanunay diha sa simbahan. Malang uban mingon nga, ala dito na lamang ka sa simbahan, kay dito man ka malipay. Murag mga negative bitaw nga mga connotation. Pero usad na siya, ka makita nato nga to glorify God diha sa atong pag-alagad kaniya. In the presence of God. No? Usa may mga butang nga nakakanunay sa presensya sa Ginoo. Makig-communicate ka sa Ginoo, pinaagi sa iyang mga pulong, ang atong quiet time, atong mga public worship, unsa pa na diha nga atong buhaton, kana siya. Usa kani sa kabutang nga to glorify God. Malipay ang Ginoo sa atong mga kinabuhi. So usa ka na kabutang nga makita nato kay Lazarus, no? Kini mga buluton sa simbahan, visitations, usa pa na diha nga mga programa
nga dili gyud ka mo sipyat, naa gyud ka nga naman. Dili lang kay naguban-uban ka, kung naguban-uban lang ka diha kay para ka ma-enjoy, dili mag-glorify si Jesus ana. Pero kung nag-uban ka diha to glorify Jesus, malipay ka nga naa ka sa presensya sa Ginoo, nag-alagad ka sa Ginoo, then Jesus is glorified in your heart. Amen ba? Amen. Tanaw na to si Maria. Si Maria, matod pa, Mary gave her best to Jesus. Unsa man ang best ni Mary? Ang pahumot nga mahal kaayo, no? Ang iyang nga iya kini nga gi bubo sa tiil ni Jesus gipahiran sa iyang kamot. Aw iyang buhok kini nga pahumot matud pagikan kini sa India. Nagworth kini og 300 ka denaryo. Sa kasweldo sa usa ka ordinaryo nga trabahante sulod sa usa ka tuig. Iyang gihatag ang iyang best position. Itong position. Kay sa unang panahon, kuan na kayo na ang pahumot sa unang, kuan na siya, mahal kay na siya. So, kung siya na kaniya, iya kining gihatag to honor Jesus. Ug iya kining gihatag kini nga treasure kini perfume with a humble heart. Sa akong pagbasa sa duha ka account sa gospel, gibubuan si Jesus sa kababae sa iyang ulo, no, sa iyang ulo. Pero Mary, very specific kaayo nga iyang gihatag katong iyang bahandi. Gibubo sa tiil ni Jesus. Ug nagduko sa iyang gipahiran sa iyang buhok. Signs of humbleness. Nga sa ato, kung ato kining tan-awon diha sa atong mga kinabuhi usab. Sa atong paghatag sa atong mga positions kay Jesus. Nga atong mga dili lang atong talento, dili lang atong mga skills unsa pa na diha, atong salapi, treasure nga atong ihatag ngadto kay Jesus to glorify God in humbleness of our hearts. Kaya adunay mga mohatag lagi tag dinagko pero naay hambog usahay, no? Kay dako kag hinatagan ang uban gamay ra. Jesus wa magtan-aw diha unsa kadako, no? Kun atong basaw ng gospel, ang kadako dili na gibasihan o ang kagamay, kun dili unsay sulod sa imong kasing-kasing, no? Mary gave her best position to Jesus with humble heart, no? Ya kining gihugas sa tiil ni Jesus. It is a dramatic, no? Dramatic kaayo ang iyang paghatag niini ngadto kay Jesus. She was willing to humble herself in order to honor Jesus, to honor Him. Nga diin, ato gayud nga, ang atong Ginoong Kristo, ang gospel, ang pulong sa Dios. Naghatag ka nato og dugang nga pahinumdum, nga walay ato ning kalibutana. Kung mahatag kita sa Ginoo, sa tanan nga positions nga gihatag sa Dios, give it to Jesus to honor Him. Dili to honor us. Dili to help, no? Nayuban nga, mahatag ko kay tabangan akong simbahan, kay para mao ni mauna. Dili. Naghatag ka to God, dili sa simbahan. Tungod kay ang simbahan, mudawat ka na, unsay gihatag sa imong katawhan, ngadto sa Ginoo. O ang simbahan, stewards ka na siya, unsa ang gihatag sa mga katawhan ngadto sa Dios. Muhatag ta sa Dios, dili sa simbahan, no? We will give our positions to God in wholehearted, in humbleness of the heart. So sa kini kabutang nga makita nato nga ato nga makita kay Mary, she gave herself, no? Iya nga positions ngadto kay Jesus. Si Martha, naghatag siya sa iyang skills to glorify God. So whatever skills we have, whatever talents we have, ato ka nang ihatag kay Jesus with all our hearts to glorify, to honor Jesus. Ug ang ato usab nga pagbuhat sa mga buluhaton sama kay Lazarus, na kanunay siya nagpaduol kay Jesus, naminaw siya sa istorya ni Jesus, naminaw siya unsay gisulti kay Jesus. Kana mga butanga, usap po na kabutang to glorify God og ang atong position. So di ba sa atong stewardship month, mao kana ang ato nga mga sentro
diha sa ato nga pagpamalandong niini. To remind us nga kanang tanan nga niya kanato. Walay ato ang atong talento, ang atong kinabuhi, nga ato nga pagpangalagad sa Ginoo in response of God's faithfulness in our lives. Iya ka na sa Dios. We will do it to glorify Jesus. Mao kini ang mga butang nga diin diha sa ato nga kaluwasan, sa gihatag ni Jesus sa atoa, atong ibalik ang atong pagpasidungog, gimaya ngadto kaniya. Ug ang Ginoo gayud sige ingon, God cheerful siya, malipay sa mga cheerful giver. Kung kita malipayon nga mag-alagad sa Ginoo, malipayon kita sa tanan natong pagabuhaton to honor God, kanang tanan nga igsuon. Malipay si Jesus sa atong kinabuhi. Lastly, honor Jesus when opportunity is at hand. Gikurik ni Jesus ang iyang mga tinunaw o bisan si Judas, no? Iyang gikurik tungod kay matod pa niya may panaggihatag na sa kuan sa mga kabus kay makatabang pa kay sa giusik-usikan ra, no? Kung nato nga tanawon kini nga naatay mga opportunity to serve, to honor God. Nga dili na to giplano, dili na to nga nay mga opportunity nga to serve God, to honor God. Busy man ko sa sunod na. Ingana ang kuan nga, whatever opportunity is at hand, we will do it immediately, no? Naay mo pop up lang ang mga opportunity to serve God, to honor God, ato din ay siyang buhaton. So, kato nga panahon, usa ka opportunity kay Mary to worship Jesus. Ano sa paman siya? No, kay kato nga panahon, mauna tong hapit na si Jesus, yang itugyan ng yang kinabuhi alang ka natong tanan, ang kita makapaton, kinabuhi walay katapusan. Tungod kay kita, as human, wala ta, dili gud ta, makasulod sa kingharian sa Dios tungod sa kay kita mga makasasala. Apan tungod sa dugo sa atong Jesucristo gayang giula dito sa cross, kita na matarong pinaagi sa iyang dugo. Busa kitang tanan nga mga Kristohanon, kitang tanan nga makatawhan sa Dios, nagakinahanglan gad kita kay Jesus. Mga opportunity nga diin kita makahimo sa mga butang to glorify God. Do it. Ayaw mag kanang nay hunahuna pag-unsa, magduha-duha. Ngano man tungod kay ang atong ang time kasi dili na tumubalik pag-usab. Nagmahay ka, may paunta to ako tong gihimo. Nya kay wala na ning labay ng panahon wa nimo buhata. So ning labay ng panahon nga katunta nga panahon mag-glorify nato sa ang Ginoo, no? Spontaneous natural response sa mga situations nga adunay mga panahon nga we can do it, we can glorify God on that moment. Dunay mga panahon nga adunay yung mga tabangi. Dunay mga panahon nga naay kinahanglan counseling bisan anywhere, bisan asa, dili pa ka magbuhat pa kag unsa. Kung ay tawag na ay mando sa balang espiritu, buhata ka na. Kung adunay mga opportunity nga ato nga ma-serve si Jesus, mag-glorify sa atong kinabuhi. Bisan pa na ay mga kuan, di ba? Na ay mga babag sa pag-worship ni Mary, dunay babag. Dunay naga-badlong kaniya, pero padayon siya sa iyang gibot. O gi-comment siya sa atong Ginoo Kristo. No, sige ingon nga kini kuan kanang naay sangyaw kining maayong balita, hinumduman ang gibuhat niining bayhana. Mo kana ang comment ni Jesus. So hinaot nga diha sa ato nga kinabuhi nga ingon nga mga sumusunod ni Jesus, ingon nga nagamahal sa atong Ginoo Kristo, buhaton nato ang mga butang gamay ug badako to glorify God. Bisan asa nga higayon, bisan unsa nga higayon, to glorify Jesus. So maigsoon ko sa atong pagpadayon sa ato nga pagpamalandong
niining panahon sa pagkatinugyanan, niining bulan sa November, dili lang bulan sa November, the whole life as a Christian, nga tong kinabuhi, nga ato gayud nga ihalad sa Ginoo, pasalamatan nato ang Ginoo tungod sa iyang kaayo. Si Jesus naghatag ka nato og dugang nga mga butang nga diin kita mahimo nga masaligan, magamay man ug madako sa atong kinabuhi. Ato siya, usbon ko, ato siyang i-honor diha sa ato nga mga pasidunggan nato siya diha sa atong panimalay. Nga mahimo dili ingon nga Christian family wala nay kagubot, wala nay away, wala nay mga makasala diha sa panimalay. Naa apan ang gugma sa Dios kun atong paharion sa atong kasing-kasing. Siya ang magamando pinaagi sa balang espiritu. No, when Jesus in the family, happy home. Ay adunay kalipay, adunay joy. Then kaduha, glorify Jesus in our hearts. Na? Nga bisan unsa itong buhaton, whatever skills we have, whatever unsa imong buhaton alang sa Ginoo o sa imong nga position, sa imong nga treasure hatag sa Ginoo, do it for the glory of the Lord. Ang Ginoo wala magtanaw sa kagamay sa kadako, sa imong nga talento, sa imong ihatag sa Ginoo, pasalamat ka na sa Dios sa iyang kaayo. So, ang Dios mahimaya sa atong kinabuhi o whatever opportunity nga moabot ka nato nga makahimo kita sa pag-honor sa Ginoo to glorify God ato kanang. Not ang Dios magadugag panalangin ka natong tanan sa atong padayon nga pagpamalandong sa iyang mga pulong. Magaduol kita mga igsoon diha sa atong mga pagampo. Langit nun nga mahan, dalaygon nga Dios, salamat Ginoo sa imong kayo sa among mga kinabuhi. Labi na o Ginoo niadtong among mga igsuonan nga sa ulog sa ilang birthday o wedding anniversary karong si Manaha. Nga naa Lord sila sa tagsa-tagsa ka panimalay karon na nag-uban sa pagsimba. Lord, iabot ang imong paghikap kanila o pagtapion sa imong mga gamhanan, maluluyon nga kamot. Aron ang grasya ug panalangin, kalinaw ug gugma manaa kanila diha sa ilang pagsaulog, sa ilang adlaw na tawhan ug sa tuig sa ilang kaminyon. Tagaay sila Ginoo sa dala nilang gikinahanglan ug ipalambo ang ilang mga kinabuhi. Aron Ginoo mabati nila ang imong pagkamayo sa mapasalamaton nga kasing-kasing sa mga pagsaulog. Nagaduol sab kami sa pagduol namo Ginoo kanimo sa tanang mga nagbasakiton nga mga kaigsuonan nga naa sa ospital karon o kaha naa sa tagsa-tagsa nga panimalay. Ginoo ikapa sila alang sa imong gamhanang paghikap sa pag-ayo sa ilang lawas ug sa ilang espiritu kalag aron madasig sila Ginoo ug maayo sa ilang kinabuhi o gamiton mo pa sila sa daghang mga katuyuan. Ginoo, panalangini ang tanang mga naa sa gobyerno, nga mga pangulo, gikan sa presidente ngadto sa barangay kapitan. Si Presidente Duterte, bisan pa ang among mayora diri sa Davao City, Mayor Inday Sara Duterte Carpio. Panalangini sila, Ginoo. Tanang mga gobernadors, tanang mga city councilors, o sa tanang mga lumilihok sa among nasod, aron Ginoo ang mga programang serbisyo ilang mahimo diya sa katarong o pagkamayo. Panalangini ang tanang mga law enforcers sa Armed Forces of the Philippines, sa PNP, sa Fire Departments, aron Lord nga mapahigayon nila ang pagpatuman sa mga balaod, aron ang kahapsay kalinaw, serbisyo mabatunan sa matag usa. Panalangini Ginoo labaw sa tanang mga healthcare frontliners, workers, mga doctors o nurses sa nagkalain-laing hospital diri sa Mindanao, sa Pilipinas. Labi na sa Brokenshire Hospital. Aron Lord, yung mga doctors o mga nurses, kabuhat sa ilang mga responsibilidad nga safe, layo sila sa COVID o uban pang mga sakit o makalagad sila ni adtong mga pasyente na kinahanglan gayud Ginoo sa ilang panabang. Hallelujah. Lord, ang tanang mga essential workers, suppliers,
Lord, ubani giyahi sila. Lord, at tanang mga OFWs, tanang mga migrant workers, mga seafarers, labi na karon Domingo sa migrant workers. Lord, sa 10% ng mga Filipinos nga to aron sa gawa sa nasod, nga na nagtrabaho, nalangini, layo sila sa katalagman o sakit, palambuha ang ilang kinabuhi, ug dasiga sila sa adlaw, nga mabalik sila sa Pilipinas, aron Ginoo makauban nila ang ilang mga panimalay. Lord, among giampo ang tanang mga church ministries o tanang mga churches diri sa Central District, sa SMDC, aron makaalagad kami Ginoo padayon diha sa pagsimba, pagduha sa masakiton ug uban pa. Dasiga Ginoo ang tanan diha sa buhat ug sa pag-alagad. Yes, Lord, salamat sa imong pagkamaayo. Padayon, Lord, nga among gidala usab sa pag-ampo ang tanang mga senior citizens ug mga kabataan nga naa sa mga balay karon sa ilang mga pag-study ug sa ilang usab nga pagpuyo sa balay. Salamat, Father, sa imong pagkamaayo. Nga ang imong sustaining grace mana kanila, Lord, sa tanang mga pag-address sa gobyerno sa COVID-19 pandemic. Salamat, Father, nga naa na kami sa level Ginoo diin nibaba na ang pagkuyanap sa maong sakit. Lord, sinahod nga kapadayon kini Ginoo aron Lord nga magbalipayon ug balinawon ang pagsaulog sa Pasko karong tuiga. Lord, we pray for the revival of the members. Dasiga, Lord, ang mga membro nga wala pa nagatubang sa mga wala pa nakasimba, Lord, nga face to face o mingaw na kaayo Ginoo sa panagtapo. Dasiga sila aron Ginoo sila sa ilang kinabuhi magmaligon. O Lord, dili sila makalimot sa ilang pagtuo pagsalig kanimo. Ug kanunay sila magasalig sa imong gahom. O grasya Ginoo sa ilang mga kinabuhi nga tanan. We pray, God, for all the church leaders, sa tanang mga ministeryo ug buhat, gikan sa mga pastors, mga elders, deacons, Christian educators, members of the council, sa nagkanang-laing simbahan, sa district, diya sa conference ministers, deputy o tanang mga workers, o sa opisina sa obispo. Lord, ikaw magapanalangin kanila. Purot, aron Ginoo nga panalanginan sila, diya silang pagdumala o pag-alagad, nga naa kasing-kasing sa pagpamastor, Ginoo sa pag-alagad sa kasimbahanan, aron matulid kami diya sa among buhat ug pag-alagad kanimo ug malayo kami gikan sa mga sakit o katalagman. Ginoo, salamat ng imong paghupay ug paglig-on niadtong wad-an sa ilang mga minahal tungod Ginoo niining pandemic. Lord, panalangini hupaya ang ilang mga kinabuhi. Salamat sa imong mga pagkamaayo. Lord, panalangini ang tanang mga kaigsuonan nga nagasubay niining mga pag-ampo karon. Asa man sila, Lord, dapit sa Pilipinas o sa gawas sa nasod, mabot unta ang imong panalangin ug grasya ngadto kanilang tanan. Samtang mag-usa sila niini nga Domingo, Lord, dasiga sila ug ubani sila. Asa pa man ang ilang mga lakaw ug mga buhat o karong simanaha sa among mga buhat ug pag-alagad. Lord, among gitugyan salig ang tanan kanimo. Salamat gayud sa imong pagkamayo. Diya kang Kristo Jesus among gitugyan ug salig ang tanan. Amen. Amen. Dungga kami, O Diyos. Dungga kami, O Diyos. Ang grasya ihatag, ug pagdaig mo. Amen. Mga igsuon, ato karong dadon ang atoang mga halad ngadto sa Dios uban sa atong mga kaugalingon o paghinumdum usab niining mga pulong nga gikan sa sulat ni Apostol Pablo sa ikaduhang Korinto 9:7 nga nag-ingon, kinahanglan nga mohatag ang matag usa sumala sa iyang gusto ug dili kay mag-ukon-ukon ug bugat ang buot. Kay gusto ang Dios sa tawong kanasing-kasing nga mohatag.
atong dadon karon ang atong mga halad ug kung asa ta na miyembro dadon nato atong halad ngadto sa simbahan diin ta nahisako. Praise the Lord, Salamit yung Panginoon, naipunta ang amahan, ang Espiritu Santo. Amen. Mag-ampo ta. Labing maluluyon nga Dios nga mao'y naghatag kanamo sa tanan. Dawata kining halad sa imong katawhan. Tungod sa imong gugma hinumdumi ang mihatag niini ingon man kadtong gihatagan niini. Ug panalangini kini aron makahatag kining kalinaw ug maayong kabubuton sa mga tawo ug makapauswag sa gingharian sa among Ginoo ug manunubos nga si Jesucristo. Amen. Dalaygon ang Dios mga igsoon sa atong pagsimba karon, atong pasalamat sa atong magwawali Pastor Aking sa mensahe nga gihatag, atong leader Pastor Ming Villegas, ang atong coordinator Pastor Milvin Ramoso, ang atong multimedia person Pastor Wenzel, ang atong pianist Ma'am Erica Pinotis, ug sa tanan nga mga naglangkop sa mga pagbuhat sa Metro Davao, kauban dinhi gikan sa Turil, si Brother Brando. Salamat sa iyang dedikasyon. Ug sa tanang mga supporters, donors, sponsors sa mga paniudto ug uban pa mga panagtapok labi na niining recording ng mga buhat. Ang Ginoo gayon magapanalangin ug magapuno sa iyang grasya kanato sa magapadayon kita sa pagbuhat sa pag-alagad. Mangandam kita tungod kay niining si Manaha karong Sabado magasugod na ang atong Advent season pinagis pagsimba sa gitawag og Hanging of the Greens. Na buot pasabot nga sunod Domingo magsugod na ang Advent season, kinaot pa nga ang kalipay ug ang kalinaw, paglaom ug gugma maghari sa atong kinabuhi niini nga season sa pagdaog sa Ginoo gikan sa tanang mga kamatay ug sakit ug sa kalipay nga gihatag kanato sa Ginoo. Naot pa ang Ginoo magapanalangin sa tanang mga buhat nato sa pag-alagad sa pagsimba ug pag-alagad sa usa-usa. Sa ngalan ni Jesus, dalaygon kayo ang Dios. Bantayan ka sa Diyos, sa iyang pumapabilit ka.
Pagampo kita sa pagtapos. Amahang Diyos, nagapasalamat kami tungod kay ikaw, faithful sa among mga kinabuhi. Nagapasalamat kami Ginoo sa imong gugma nga walay paglubad, gugma nga walay pagkabalhin. Salamat sa imong pagluwas ka namo. Salamat sa imong pagsangkap pinaagi sa imong balang espiritu. Panalangin ni kaming tanan Ginoo sa amo nga pagtapos ni among panimbahon karon bisan asa kami ang imo nga grasya, ang imo nga gahom magapandong kanamo. Panalangin ni bisan pang among mga kinabuhi sa nagkalailahi o Dios nga mga estado, mga concerns namo Lord, amo nga gi-lift up kanimo. And thank you Lord sa imong reminders kanimo sa imong mga pulong Ginoo. Sa imo Ginoo sa mga mensahe bisan pa sa awit. Sa tanan o Dios nga imo nga gihimo kanamo. Nini mo pagsimba mo nga gi-lift up kanimo Ginoo. Salamat sa imong pagabuhaton sa mga kinabuhi. Bahimaya unta ikaw Ginoo sa tagsa-tagsa kanamo. Ug karon ang gugma sa atong Dios nga amahan, nga way lubad ni landong sa pagkabalhin. Ug ang grasya, ang gugma sa atong Jesucristo nga atong Dios ug manluluwas. Ang pakiguban, paggahom, paglipay, pagsangkap sa balang espiritu. Maana ka natong tanan karon ug hangtod sa kangturan. Amen ug amen.